Again, mayong buntag ang natong tanan. Pakigreet ko nun yung katapat ug maayong piyesta ka natong tanan. Unya kay fiesta man karon, asa man ta pwede mamahaw. Taas ang kamot. Halaway gusto magpakaon. Brads, kung binto na dahi tani man mamahaw. Bitaw. Kumusta naman kamo? Mga bilar siguro mo, no? Anyway, whoever does the will of my heavenly Father is my brother and sister and mother. Adunay mag-asawa, sulod sa ilang 5 katuig nga pag-ipon, hinay-hinay nawad-an og pananaw ang babae, nabulag, nabuta. Subo kaayo ang babae, ingon siya, unsa na lang, unsa may akong buhaton sa akong kinabuhi, unsaon na lang ang akong trabaho. Apan nagkanayon ang lalaki, ayaw kabalaka, I will stick with you. Ubananti ka sa matag adlaw, sa imong pag-adto sa terminal, sa imong pagsakay sa bus, sa imong pagsaka gamit ang elevator, ug hangtod sa imong pagsulod sa opisina. Every day ubanan tika ug tudloan tika. Until one day nag-ingon ang bana, love, gitawagan ako sa akong amo nga kinahanglan na ako nga mo report sa barracks. So you have to do it on your own. Ikaw lang nga mag-inusara. Nasubo ang babae, apan wala siya mabuhat. Mao nga usa ka adlaw ni ana sa iyang pag-adto sa terminal, nag-ingon ang gwardiya, you are blessed. Bulahan ka. Apan nag-ingon ang babae, stop it. I am blind. Ug niingon ang gwardiya, kabalo ka ba nga sukad sa pipila ka bulan nga ikaw muanhi dinhi ug inig-abot nimo sa terminal, adunay lalaki from a distance nga nagtan-aw kanimo. Hangtod sa imong pagsakay sa bus, naa siya sa imong likod. Bisan sa imong pagsakay sa elevator, hangtod sa pag-abot nimo sa imong opisina. Inig kahuman niini, siya mubabay kanimo ug mag-blow ug kiss, unya mutalikod ug mulakaw. Nag-ingon ang babae, he is my husband. All throughout my life, he is there for me, guiding me all days. End of the story. Bahala na magsumpay kung unsa inyo gusto nga ending. Mga kaigsuonan, ingana dapat ang relasyon, especially sa mga mag-asawa, sa pamilya. Og ingana usab ang Dios kanato. We need to entrust ourselves to God. Kung balikan nato ang atong tema karon, pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa tiunay nga pag-ampo uban sa mahal nga Birheng Maria. Unsa man ang atong mga pag-ampo, unsa man ang atong mga intensyon, kitang tanan ania karon dala-dala ang nagkadaiyang mga intensyon o panginahanglan para sa kaugalingon, para sa pamilya, para sa higala
ug para sa uban. Ang pangutana, andam ba kita sa pagtugyan ni ini ngadto sa Dios? Kay usahay manggod tungod sa atong mga problema sa kinabuhi, tungod sa daghan natong mga concerns, preoccupations, usahay mo ra bag mamugos naman ta. Di nga ta maghata og kahigayunan diya sa pagmamalandong. Kini bang moingon ta nga, sige na Lord, ihatag na ka nako. Tiguang naman ako pero wala pa man ako'y uyab. Daghan makabeses naman ako nga nag-ampo pero hangtod karon ako man lang gihapon. Kadaghan na sa panahon nga nangita og trabaho pero wa man gihapon. Subasig kulang ta diha sa kaamguhan sa pagtugyan tanan ngadto sa Dios. Puno ba sa kaabling atong kasing-kasing? Kay basin baya kontra gustong atong mga pag-ampo? Subay ba sa kabubuton sa Ginoo ang atong gusto? Ubasig subay sa atong personal nga kabubuton? Mao nga isip pagpasalamat sa Dios. Balikan nato ang giingon sa Ebanghelyo. Kung kinsa kadtong nagatuman sa pulong sa Dios, mao ang akong igsuon ug ang inahan. Mao magigsuonan ang pagtugyan sa kaugalingon, inubanan sa kaabli sa kasing-kasing ang maong tinuod nga kahulugan sa pag-ampo. Mao nga mas maay siguro isip pagsaulog sa piyesta karon. Pamalandungan nato, we have to discern. Unsa man ako kaabli sa akong kasing-kasing, ug unsa man ako kaandam sa pagdawat sa kung unsa ang iya sa Dios, dili ang anaa kanako. Maong usahay dili tubagon ang atong mga pagkaampo basin tungod sa ingan ang mga rason. Maong kabalo kita nga atong inahan andam sa pagdawat kanatong tanan, andam sa pagtabang kanatong tanan, pero nakadepende ka na sa atong personal nga makagustuhan o sa atong personal nga katuyuan sa atong kinabuhi. We need to align our prayers sa kung unsa ang iya sa Dios. Maong magpasalamat kita sa Ginoo sa atong mahal nga inahan, sa kadaghan ng mga panahon nga siya nakig-uban kanato, ug sa atong kasinatian karon siya nagpabilin nga buhi nga naghatag kanato paglaom isip pagpasidungog kaniya sa iyang anak ug sa atong amahan. Mao nga ablihan nato ang atong salabutan, ang atong kasing-kasing ug ang tanan natong pagkatawo kay kana gikan og grasya nga iya sa Dios. Maayong fiesta.